Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules karon pizza 1 ning buwan sa Mayo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, tulo ka mga tawo ang gisikop gumikat sa pagpatay sa iro. Mga plastik nga kausara magamit, istriktong idili sugod karong Mayo 8. Pagbutang og tubo sa tubig sa may kanal nga bahin, hugot nga idili. Sospetsados pagpusil patay sa usa ka broadcaster sikop sa PNP sa Dipolog City. Sa kauluhan kamara, iduso ang pag-amindar sa Rice Tarification Law. National Security Advisor Eduardo Año mihangyo og tabang sa media luyo sa nagkalain-laing propaganda nga gipakuyanap sa China bahin sa West Philippine Sea. DepEd miuyon sa balaodong nga pagpabalik sa old school calendar sugod sa school year 2025-2026. Presidente Bongbong Marcos gipasalamatan ni Secretary Galvez tungod sa walay hunong nga pagsuporta nini sa peace process. Sa gawas sa nasod, oral vaccine aron tambalan ang kolera kasamtangang gisulayan sa mga eksperto. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Islamic extremist gisunog ang mga kabalayan sa mga Kristohanon sa nasod sa Ehipto. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Gidakop sa kapulisan sa Police Station 1 ang tulo ka mga lalaki nga gireklamong mipatay og iro niadtong April 29 sa Andres Bonifacio Avenue, Barangay San Miguel, Dakbayan, Siligan. Adunay nakasaksi nga gituyo sa pagpatay ang maong iro sa Animal Welfare Act o Republic Act 8485. Gidili ang pagtorture, pagpatay o pagpasagad sa iro. Mamahimong multahan o mabilanggo ang mulapas nini. Samtang sa Presidential Decree 1602, gidili usab ang pagpatay, pagtorture, pagpangdagmal o paghilo sa iro. Sa Republic Act 10631, gimanduan usab ang mga tag-iya nga atimanon, pabakunahan o irehistro ang mga binuhi, ilabi na ang mga iro. Hugot nga ipatuman sugod karong Mayo 8 ning tuiga 2024 ang single-use plastic ban o ang pagdili sa paggamit o mga produktong plastic nga kausara mapuslan sama sa plastic bag, straw, styrofoam, disposable nga kutsara, tinidor, cups, stirrer o uban pa. Kini tungod kay dali ra kini nga gamiton apan mulungtad o gatusan ka tuig ayha pa madugta. Tinguha sa LGU nga maminusan ang basura nga mo paingon sa landfill, mga tubig og natural habitat. Ang pagdili nini gadasig usab sa mga residente nga mga negosyo nga mogamit og mga alternatibo sama sa sustainable bags og containers. Apil sa idili sa ordinansa nga giduso ni Konsehal Samuel Tatay Huertas ang pagkutay og tubo sa tubig sa may kanal. Sa Section 9 sa ordinansa ni Huertas, itugot lang ang pagkutay og tubo diha sa kanal kun walay laing dotsanan sa tubo nga mopaingon sa panimalay sa konsumante. Apan kinahanglan isulod usab kini og mas dako nga tubo aron nga dili mahumol sa kanal og malikayan ang kontaminasyon sa tubig. Nakapahigayo na og unang public hearing sa ordinansa ni Huertas sa adjustment sa water rate diin nasukip kini nga provision. Sumala pa ni Engineer Jaime Sato, ang head sa Operations and Maintenance Division sa Iligan City Water Works System, daghan sa mga konsumante ang
ang ga-hire o ga-plumber aron magkutay og tubo diha sa agi sa kanal. Aduna usab siya gitangtang nga mga trabahante nga gahimo nini. Sa pagkakaroon, gahimo usab og pre-inspection ang Iligan City Water Works System sa dili pa magtaod sa linya aron masiguro nga walay mabutang sa kanal nga mga tubo sa tubig. Solbad na ang kaso apan dili pa hingpit nga sirado ang kasong pagpatay sa radio broadcaster nga si Juan Humalon alias Johnny Walker nga taga Misamis Occidental. Namahayag si Philippine National Police sa spokesperson Colonel Jen Fardo nga nadakpan na sa mga operatiba ang suspek nga may pusil patay kang Humalon. Nailan dinakpan nga si Jolito Magumpit alias Reke kinsa nasikop sa Misamis Occidental ug Zamboanga del Norte PNP sa Dipolog City sa niaging kadlawon. Nasuta ang profile nga ngalan ni Ricky isip kanhi, aktibong miyembro sa New People's Army ug daan ng adunay standing warrant of arrest sa kasong murder, frustrated murder, direct assault o pagkalambigit sa pagpayuhot sa illegal nga droga. Sa pagkaron, padayong gilakag sa mga otoridad ang mastermind sa paglikidar sa magsisibya sa radyo na sayran nga sa miaging mga bulan, una nang nadakpan ang duha ka mga kauban ni Ricky nga giingong mga paryente. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa luwak balitana ning istasyon. O di XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Iduso sa House of Representatives ang pag-amendar sa Rice Tarification Law aron makabaligya sa National Food Authority rice sa merkado. Kini ang gikatahon ni Speaker Martin Romualdez. Gisulti ni Romualdez nga gitrabaho na karon sa Committee on Agriculture and Food sa pagpangulo ni Representative Mark Inverga ang mga paghahimuong nga pag-usab sa naasing balaod. Gipatinaw usab ni Speaker Romualdez nga dili nila i-repeal ang RTL kundili pipila ka mga pagbag-o lamang tumong nining nga mahatagan og abot kayang presyo sa bugas ang mga katawhan ilabi na nga nagpadayon ang pagtaas sa presyo sa mga nagunang palaliton. Sumala pa sa Speaker, target nga maamindahan ang RTL sa dili pa mag-adjourn ang Kamara sa umabot nga Mayo 24 ning tuiga. Tumong sa pag-amendar sa Rice Tarification Law aron makabaligya og bugas ang National Food Authority sa merkado. Giduso sa Kamara nga magbaligya og 20 pesos kada kilo ang National Food Authority rice sa merkado aron sa ingon makaginhawa ang mga mamalitay nga mga Pilipino. Aminado si Speaker nga gusto usab ni Presidente Ferdinand Marcos nga ipaubos ang presyo sa bugas. Lakip sa paghahimuong amendments, mao ang taxes, taripa o pagpalit sa National Food Authority sa mga pamaagi sa Department of Agriculture nga sa pagkaron adunay limitasyon. Giawagan usab ni Speaker Romualdez ang mga kauban sa Senado nga himuon ang nilang urgent ang pagabuhatong pag-amendar aron sa ingon maka-enjoy sa ubos nga presyo sa bugas ang mga Pilipino gikan sa National Food Authority. Giilan ni National Security Advisor Eduardo Anyo ang mahinungdanong papel sa mga anaa sa mga sakop sa media aron matulid sa publiko ang mga baluktot o walay basihanang narratives sa China kalabot sa padayon nga pag-angkon ini sa West Philippine Sea. Gibutyag ni Anyo nga crucial ang gihuptang papel sa mga anaa sa pagpahayag aron ipaabot sa katawhang Pilipinhon kung unsa gayod ang nahitabo sa palibot sa nasod labaw na sa West Philippine Sea. Yata kanong katinawan ni Anyo nga dili bisan kanus maminusan ang gihimo sa mga sakop sa media nga nagsilbing dalunggan og mata sa tanang panghitabo bosa sa propaganda nga gimando kon ginahimo sa China kon asa gidala niini ang misinformation o disinformation nga makamugna og pagkabahin-bahin o gisulti sa kalihim nga importanteng manggilabot ang mga sakop sa media. Kalabot niini nanawagan si Anyo sa media bisan
gikan sa publiko nga mobarog og supakon ang mga malisyosong pamahayag sa China nga ang tumong nining gub-on ang national interest sa nasod nga Pilipinon. Baguhay lamang nga nahuman sa pagdungog sa Senate Basic Education Committee sa pagpangulo ni Senador Wayne Gatchalian kagapong adlaw, nagpadayag ang DepEd nga mooyo na kini sa hinanaling pagpabalik sa old kalendar kon diin ang klase magsugod sa Hunyo hangtod sa Marso ug ang Abril ug ang Mayo mao ang panahon sa bakasyon. Sumala pa kang Assistant Secretary Francis Bringas nga nasumiti na sumala pa sa ahinsya sa buhatan sa presidente ang planong adjustment sa school year 2024-2025 ug ang pagpabalik pagsugod sa klase sa bulan sa Hunyo 2025. Kini mao ang susama usab sa gisumiting balaodnon sa TDC sa DepEd nga gipadayag ni TDC Chair Binjo Basas sa naasoy nga pagdungog. Alang sa TDC mapahigayon ang pagbalik gilayon sa eskwela sa Hunyo 2025 kon mapasayo ang pagkahuman sa school year 2024-2025. Busa luyo sumala pa sa Mayo 16, 2025 ang kinahanglan na kining tapuson sa Abril 11. Balaod nun ang adunay 174 ka mga adlaw ang tubag sa DepEd ang gikalipay og dako sa TDC tungod sa mas masayo pa kini. Luyo nga Mayo 16 nga maoy original nga plano ang pagkatapuson sumala pa ang school year 2024-2025 sa Marso og aduna lamang kini 165 ka mga adlaw. Hinuon dili pa kini pinal og maghulat pa sa pagpalig-on sa presidente. Mapasalamaton kaayo ang TDC tungod kay gipaminaw sumala pa sa DepEd ang hangyo sa mga ginikanan, mga magtutungha ug mga magtutudlo. Gipasalamatan ni Presidential Peace Advisor Secretary Carlito Galvez Jr. si Presidente Ferdinand Marcos Jr. tungod sa iyahang walay puas nga pagpakita og suporta sa peace process sa gobyerno nga makab-ot ang tinuod nga kalinaw sa nasod. Gihimo sa kalihim ang pagpahayag dungan sa pagtambong nini sa gipahigayon nga ikanapulo nga anibersaryo sa pagpirma sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro sa Maguindanao del Norte. Giatagan ng katinawan ni Galvez nga importante ang pagbaton og Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Kini sumala pa niya ang makatabang aron hingpit nang matapos ang dekadang pakig-away sa mga rebelde sa nasoyng rehiyon ug hangtod karon aktibo paghihapon ang pipila nini. Gidapigan usab ni Galvez ang nahimong pahayag sa presidente nga kon asa gisulti niini nga mahinungdanon ang pagbaton og kalinaw alang sa maayong panginabuhi sa mga tawo sa komunidad. Ang kalinaw usab sumala pa niya ang magmugna og mas daghang mga trabaho og oportunidad. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gisulayan sa kasamtangan ang kinatibuk ang epekto sa usa ka oral vaccine nga gihimo sa World Health Organization. Sumala pa sa WHO, ang nasong oral vaccine makatabang og tambal alang sa mga nataptan sa kolera. Kini nga mga oral vaccines gihimo og gitun-an sa mga eksperto sa science laboratory sa South Korea. Kini nga tambal gilauman sa WHO nga makatambal sa kolera kun galing mobalik ang nasoyng kolera outbreak. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gisunog sa mga Islamic extremist ang mga kabalayan sa mga katawhan nga nailhang mga Kristohanon sa Ehipto. Tungod sa kalit nga pagpanunog sa mga Pinoy-anan, adunay mga Kristohanon nga wala nila gibiyaan ang kayutaan diin gitukod nila ang ilahang mga panimalay. Nataho nga ang Ehipto adunay baryo nga gipuy-an sa 3,000 ka mga pamilyang Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone palay makapiktar sa Mindanao ug Esterles ang makapiktar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang Sultan Kudarat, Sarangani, Basilan, Tawi-Tawi ug Sulo makasinati og mapanganuron nga kalangitan inubanan.
ang katag-katag nga mga pag-ulan, kilat o papanalugdog tungod sa epekto sa Intertropical Convergence Zone. Ang ubang dapit sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, kilat o papanalugdog, epekto sa easterlies o localized thunderstorm. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magikan sa silangan ngadto sa habagatang silangan nga direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnawon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:34 ug mosahop unya sa alas 6:13 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa itong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pit Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug moingon, maayong buntag, Iligan.